Basta anak ha, kung mahimo, ayaw lang sa sulod-sulod anang uyab-uyab. Ay, naunsa man na siya, uy. Sige, sige, Zay. Di asa ka una. Magsayo-sayo sa kudir sa tunga. Kay para dagang kong makuha nga ikal. Samtang ako, ug ang akong kamanghurang anak, magpaabot sa layang adlaw nga musubang. Magpaabot sa... Oh, Clyde! Nagmata ka na di ay? Human ako hikay sa iyong pamahaw. Sila tatay kaog ang akong manghod sa probinsya. Kumusta na ka sila? Sige. Manawag ra kong tiya. Anong kumusta? Sige. Sige lang. Manawag ra kong tiya. Anong pangumustahon kung unsa ni kahimtang na dito? Basalo a friend. Nahunaan mo guna ko kung papa. Ay, Bright ka good, Clyde. Nakuha nimo ang pinaka... Bright ka good, Clyde. Nakuha nimo ang pinakataas sa kuli... Ay... Bright ka good, Clyde. Nakuha nimo... Ayay ka, Zay. Ay. Kago. ma'am. Sabi. Kaban pa ng adunahan. Asa ba tayo malihok, eh? Magpalapad ba na luyos ka, eh? Magpalapad lang o likod sa kama. Sige, Zay. Yan sa kanamo diha. Kung saan taman, ang imong boarding house man ng... Namalira siguro ko og yads. Sige, Zay. Balik ako sa kupwesto ha. Kay basig makitan ta ni sir. Sige, yads. Unya na po mag... Kinsa na? Ako rin mga britay. Ayaw lang ng anak. Asa. Sad friend. Hapon na sad friends. Ikaw man day na, Clyde. Ay, makuratan masad ko nimo, oy. Nikalit ka ramang gudog tunga diha. Ayaw! Mikalit ka ramang gudog tunga diha. Ay, sige to. Dati pa day siya minyo. Namali ra day ko sa kong pagtuo. Ambunga sa mukha. Asa ka siya nagtrabaho, no? Kung ganun kadahapon man siyang... usa? Lang. Ha? Unsa man to? Kuanday ba? Kuanday. Unsa man? Karon na? 1, 2, 3, take! Kuanday ba? Nakawawat diha? Nahurot na magutang tambal ni Lolo. Unya, ay, kabalo ba kan? Man. Miguel? Umanatay. Naman ko nagbuklas ang ato mga hinayhay. Hinayhay. Sus, wala ra bagid ko kadalag payong. Eskang paita. Wa na, ni bundak na gyud. Ay, kusog ra ba? Wala para ba joy kapasilingon? Ay! Katugnaw. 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 Salamat ka. Hapit na mapi. Napay lima. Sagdi lang. Doon ko pag sagot. Doon ko pagsagob. Nada ba ka si tatay? Sa mong balay o... Mas babae pa mang kumulihok ni mo, Zay. Mas babae pa mang gani kumulihok ni mo, Zay. Bitaw, Zay, ka nang seryoso. Wala naman tanang prinsipyo, ha, oy. Samot na sa parehas ni mong edad. Magdusi ka na, Miguel. Sige lang, anak. Manigkamot o panop. Uy! Taas kayong adlaw. Taas.
Oktubre naman di ay. Hapit naman na akong birth. Ah! Naunsa man yung taon siya. Luspad kayo, kitsu ah. Ana sa ICU. ICU? Pantay ka lang og adunay may. Pantay ka lang na ay mahitabo sa akong anak ha. Pantay ka lang og ganda. Amot lang bitaw friend. Wasa kong nashock na lang ko nga. Giadto ko ni Limon sa kantin nga gihangak. Basta pag abot na ko dinhi. Nakita na ko nga gidala si Clyde sa ICU. So, Laban lang tad. Laban lang, day. Dalang. sige day. Pagdali lang ha. Kay muli pa ba akong balay. Kaya manangid pa kay mama basin mag-uul sila. Sige day. Pagdali lang. Mauna ba ka, ini? Ang akong gikahadlokang mahitabo. Ang mahitabo. Mauna ba ka, ini? Ang akong gikahadlokang... Kay kuwang og tao dinhi sa trabahoan. Kay kulang man og tao ang trabahoan. Kay kulang man og tao dinhi sa trabahoan. Kay kulang man og tao dinhi sa trabahoan. Oops. Oops. Mulakaw na ko. Oops. Mulakaw na ko. Ati Trisha? Na? Ati Trisha? Na? Nagdamgurom day ko kay ati. Nagdamgurom day ko. Ay. Nagdamgurom day ko kay ate. Ana? What? Ana? Dili na ko isulti kay tatay. Nga nagdamguk ko kay ate. Basta nun niya. Basta. Ano yan ako sa bagong simba? Tabang hatagan pa unta niya bagong kinabuhi ang akong bugtong anak. Ambot lagi. Basta ang giingon sa doktor, nga lalo siya'y komplikadong sakit nga na-trigger. Ay, Ni anak ko sa imong atubangan. Aron mangayog kaluoy nimo, ha? Ni ako sa imong atubangan. Nagluhod. Ngang nangali. No. Dili na ko kayang bawi. Mahal kayo na ko ang bugtong na ko. Ay, sorry. Clyde? Kanang friend? Gusto magkuha una ko asa sage friend. What? Kaluhin taon ni Clyde. Dagan kayo mga aparatos nga nakakabit sa iyang kalawasan. Luy kayo siyang tanawon nga nagigda sa dakong kama. Doon na pa kay tsansa nga mobalik ang iyang panimuot? Dili pa ko kahatag og konkretong tubag sa imuhang pangutana. Pero, one thing is for sure, ma'am. Mubalik ra gyud ang panimuot sa imong anak. Ay, sorry. Pero, one thing is for sure. Sorry. Nisulod na sa ICU ang mama ni Clyde nga buruha. Si Tricia kaha... Ayot! Si Tricia kaha, no? Anong mula pa magkaha siya kabalik? Ayot! Isa mo kayo! Ayot, sige to. Hindi lang. Guwao na dito. Ako na mo. Pahuway na kay kapoy ka na kaayo. Sige, to. Ano to? Ang akong anak. Maulang gihapon ang iyang posisyon. Sakit tara. Gikan karon. Dili mo. Unya, na mild ko matos ka. Unya, ang sa taron?
na siguro ni anak. Wait na nga, ang sa tos. Maayong hapon, ma'am. Dok, mao naman imong giingon nga mabag-o sa kahimtang ni Clyde. Dili na siya makakita, Dok. Uday, nibalik ng panimuot ni Clyde. Mau ba, Jazz? Sige to. Mau ba, Jazz? Kinahanglan na ito masultian si Trisha, ani. Ayaw lang, Jay. Uy, kay ato siyang isurprise. Ah, sige, Jazz. Ikaw sa? Sige, Jazz. Anak, ato na tayo pa May uli pa siyang boarding house, anak. Kay nagkuha pag mga ilisan niya. Ilabot siya kaadlaw nga. Lain ako eh. Ilabot siya kaadlaw nga nag-atong... Ilabot siya kaadlaw nga nag-atong... Hapon na. Ay, Anong wala pa ka si Inday Trisha, no? ambot na gaya ko kasi Oh, friend. Yads. Anong ni amo? Kinsa may nagbantay kang Clyde dito? Oh, friend! Mayo kay nibalikan. Nag-discharge na sila. Sige, tayo na, bill out. Pag adto ni Jasmine sa ilang lawak para mag-adto. Nya ana ang nurse, nag-bill out na daw sila Clyde Gregory. Oh, friend. Yads. Oh, ay, Niya na ta sa pultahan, Zay. Niya na ta sa pultahan. Niya na ta sa pultahan, Day. Zay! Zay. Ali, hawid na ko. Ayaw kahadlok. Naa si Nicole. Blam, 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 blam. Ikaw lalaki, wala ka ba'y pagdodwa? Congratulations, friend! Mrs. Gregory! Mrs. Gregory Mrs. Gregory! Trisha, congratulations. Asa mo, usab ko sa... Ay nga, maldita kay ko sa imo sa una. Ang ako lang... Pwede patulog ka sa na